Mga buging handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuha ng pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon. Mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ever Terrace at Gate. Sugo sa mga kamatasan, mayong hapon nga na kanimo adilidin. Labi na nga sa mga kabanan diya sa radio station. Sa mga naminaw karon, sa mga magtatampo nga sa mausap kanako. Akong pasalamatan ng dako ang atuang adilidin. Sa iyong paghatag o kinabigpagtagad sa kong suwatampo karong hapuna. Salamat lang sa daan, ate, sa imong tambak. Nining pinaminaw ug makadasig, matulukibo ug matulun-anon nga programa mataghapon nga tanan. Ang among kinaham, ang mga buking handumanan uban sa mga awit. Itago lang ko sa pangalang Eddie. Ani nagpuyo sa usos mga syudad sa Negros Oriental. Ang akong patambagan karong hapuna at din, kabahin sa akong live-in partner nga tiguang na. May 29 anyos ang akong pangidaron. Ang akong gikarelasyon, 55 na ang iyang panagikan. Ano na siya'y kaipon kaniadto nga nagkabulag sila at dede. Abi ni mo ati, bisan kun 55 ng iyang panagikan, apan dili usab kini mailhan. Kay saksi gyapon siyang tanawon. O gaduna siya'y igo-igo nga income ug nagpahulam usab kini siya kwarta. Makaingon siguro mo nga nang warta lang ko nining akong ka-live-in at dide. Dili pa ya. Nakatuna na ko siya sa pagigugma. Tungod kay sa unang mga tuig na nagkaipon kami, kauban na ang among panag-ilag panagkahigala. Wala ko'y ikasaway niya at didin. Kay dili lagan, inighuman sa iyang trabaho, mingon dahil na siya nga, pakuha daw kuno siya. Mangumprami, o tabangan na mingon magluto. Apanon sa bang pag-unsaa nga ang tanan niyang kaayong gipakita kanako at didin kaniadto. Nagkadugay, nagkausap. Niadtong panahon nga nagsugod nga aduna na siya mga barkada at didin. Magkuyog-kuyog sa gawas. Mahiligon usab siya ni mga ballroom-ballroom.
Kaya wala gitay talento at din, so igor na ko siya atod, puyo sa balay, usahay magpahatod na lang sa iyahang mga kabarkadahan. Sa tanto niyang kuyog-kuyog sa mga barkada at din, mag-inom sila o buntag ng mauli sa balay. Kung ako siyang sukmatan, kay dayon mag-ingon nga, ga, labad lagi akong ulo, ga. Ga, hiluta ko, ga, kay puy-puy kang bagtak sinayaw, ga. Ako siyang badlungon, ako siyang istoryahan, bisag taas siya, o pangadalon dali kanako, at din, apan akong giisip nga, managpariharan ni kita. Ganahan ako nga i-control usab ang iyahang palahubog ate. Grabe nig makainom, mag-wild, malukop na lang istorya nga dili maayo. Unya, di ko ganahan kay makakita ko nga maghikap-hikap ni sa iyang mga kakaubanan nga mga lalaki at diditin. Kapano sa bang pagunsa nga iya man kong sukmatan, iya man kong awayon, iya kong buybuyon. Di kong kwintahan sa mga naggasto din ako. Iya kong ingnon nga, wa daw kuno kay katungod nga mupugong niya kay kalipay niya. Basta daw kuno kog nasalos niya, kay daghan daw kuno siya mga barkada, naa siya mga happenings, naa siya mga laag dito. Lahi ang akong kinabuhi usab at dito. Yes, daghan ang mingon nga biyaan ako. Kaya nag-hashtag ko ni kahasog rin ako. Unya, panilingan unya ako sa maigsuon ini. Usahay, masag mayo, usab ko at din. Kaya akong gihimo nga pag tambag niya, kaayuhan niya. Pero ako mang nahimong dautan. Nga makapahiubos na niya mga gipanulti din ako. Nga never daw kuno siya nga nakadawat og mga pahalipay gikan ako. So, ang ihatag ti nga naa naman ang tanan niya. Ano bang dili mauli, umuuli og dili nagyud magalakaw. Kana magkamang na yang gusto. Usahay, maikog ko kay ihatod na sa balay at din nga kanang wala na tiyod. Di na kabalo nga nauli ba? Inig-abot sa balay, ako pa'y malukop og kipos sa iyahang mga gisukaan. Dili ba hasol parte na ako, te? Unya, ako pa'y siging panghimarauton at ididin. Usay magkahuna-huna ko basin og nakakita na po niglain. Basig ay mga DI na iyahang kasayaw. Dahil panahon nga. Tag-ulan siya ko. Pag-uli niya sa balay, naan ang akong usa ka bag, kay buot na ko mupauli sa mua. Buot ako mabayan niya. Apa niya kung pugngan o badag ingon nga maghikog ko no siya. Og diay panahon nga namutos na jud ko at din naan na sa gawas. Nikuha siya og hait nga hinagiban o gihiwa gamay ang iyang bukton. Wala ko makasabot sa akong kahimtang at dili. And di na usab ko happy bisan akong ka-live-in. Happy lang gihapon dili ka na ako.
Panalagsan lang gani mi magkabanding ti kay tuan ito Zumba, ballroom, o gaban pa. Tungod ka ni sa gintang sa mong panuigon, di mi magkasinabot at din. Or, dili lang fair ang iyang gibuhat diri nako. Nga ako lang permi ang iyang paadjason sa iyang batasan. At di mao kining akong problema karong hapuna. Na akong gipadamad sa imong tulumanon, o pasensya kaayo te, na dili maayong pagkahanay ang akong suwatampo. Unsa may angay na kong pagabuhato na dididin. Agrabin na kong pag-adjust, pag-antos, mauwawa na ganiko. Sa akong ka-live-in, na dili maminaw og tampa. Angay na kong kutob o kining tanan, di ka ni Eddie sa Negros Oriental. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaubog pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalog. Kini ang yung bus nga alaga tinahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit ang magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.